Ang problema ani mga karunda kining African swine fever, dali ra kay matakdan ang mga baboy ani, bagsak yun ang ekonomiya ani. Bagsak ang ekonomiya. Labaw pa nga magkaluluoy og magproblema katong atong mga mambababoy. Mambababoy ba, mga nagabuhig baboy. Okay? Kisa may mga kuan diri mambababoy nga kailan na to din he. Daghan no, daghan lakip na si Eric Agbon diha. Crispino, kana mga mambababoy nga mga legend na sila. Dinagko na ng ilaw katong mga kaigsunan pa tong mga gagmay nga mga nagmapay pagsugod. O si Sir Chin, Jaime Chin. Mambababoy po na. Dinagko na ng ila. Ug daghan pang uban, labi na to mga bag-o pang nagsugod, no? Siyempre, imuha nang gigastuhan eh. Imo nang gi-studyuhan o saon niya magbuhi og baboy. Gastuhan nimo. Matag usa ana sa usa ka baboy ana, di ba? Di matamang baboy pero mura po tag baboy. Di matamang baboy pero kabalo po siguro ta nga matag usa sa mga alagang baboy importante siyempre. Kwarta na gud na. Usa ka malagas ana, problema na gani ang kanang mga mambababoy. Mamatyan lagu sa kababoy, di ba? Kini pa kahang virus nga kining African swine fever. Nakahinumdum mo atong programa na to din nga gisgutan na to ng ASF, African swine fever. Nga kung unsa ang gihimo sa tuang lokal nga panggamhanan sa probinsya sa Davao del Sur, nga dili makasulod ang mga karning baboy, bisag unsa nga mga produkto sa baboy, tanang mga klase no sa tong mga listahan na to din Nyagikan sa mga nagkalain-laing lugar, labi na to sa mga area nga apektado ani nga virus sa mga baboy. Unsang gihimo sa Kapitolyo nga dili makasulod. Diba gibawalan to? Para walay makasulod sa atoa diri sa Davao del Sur, gina-check yun ang mga baboy or karne nga mosulod sa atoang probinsya sa Davao del Sur. Muna sige balik-balik sa executive meeting sa pagpanguna ni Governor Dodo Cagas ug mga department heads nga lihukon yun nato ni nga wala gyud makasulod nga mga karne sa baboy gikan sa laing mga lugar, labi na to sa mga affected areas ni ining ASF. Hinungdan no nga ang atong lalawigan wala gyud problema sa African swine fever ang atoang mga baboy. Ang atong mga gipangkaon nga baboy luwas basta nagikan lang dinhi sa Davao del Sur. Wa tay nakaon nga mga baboy, karning baboy nga dunay virus nga ASF dinhi sa Davao del Sur kay wala may nakasulod. Di ba? Mao man gyud nahitabo. Walay nakasulod dinhi sa tulalawigan sa Davao del Sur. Karon naay bad news na dili maayo. Makita. Yung isa. Makita ninyo sa screen sa mga nagtanaw sa to sa Facebook, wala pa sudli og mga bisang unsang matang sa karning baboy gikan sa nagkalain-laing lugar. Gi-check gyud na dinhi sa toa nga dili makasulod sa Davao del Sur ang mga karne nga posibleng dunay African swine fever. Ang nakadimalas ani mga higala kay bisag unsaon nato dinhi sa pagpaningkamot uban sa itong mga elected official sa Davao del Sur. Dunag yoy mga silingan natong probinsya nga ambot lang unsay atong masulti ani nila. Ha? Ambot unsay matawag na to ana nila. Matawag baka nato na silag na di na lang kumo sulti.
danghag. Unsa man? Kung kita din hinagmuna-muna sa ginhawa unsay atong himuon nya dili ta masudlan anang lintik na virus. Dunay silingan nga probinsya nga kanhi pa probinsya sa Davao del Sur ang nagdinanghag. Unsa may ilang gihimo dito sa Davao Occidental nganong nasudlan man sila dito og African swine fever nga kundiin usa ka libo sa akong nasayran ambot karon kung pila na, hopefully wala na nadungagan, no, ang nagpositibo sa African swine fever virus sa mga baboy dito sa Davao Occidental. Oh, duol na lang kay na nato, ha? Naguol manggani ta mga higala. Yang katong African swine fever nga naalang sa Luzon. Naguol ganita kay at least naa sa Pilipinas na. Ha? Di agi ganitag kabalaka na. Kini pa kahang duol na lang yung kaysa silingan ra. Kung sa boarding house pa ni, plywood na lay pagitan. Ingana na lang kaduol. So ato ang paningkamutan karon si Dr. Russell Celis. Adara, tutawagan si Doktor, ha. Ayan, nagring. Hopefully nga dili busy si Doc. Still ringing. Ano to na to? Kay importante kay mo na ito ang kuan Provincial Veterinary Officer Dr. Russell Celis. Ay, sorry sir. Gipatawag dayon si Dr. Russell Celis ni Governor Dodo Cagar saron na maisgutan kini sa imong himuon ini nga naana sa silingan nato ang African swine fever. Na daw siya sa meeting. I'm in a meeting. Okay, matod pa ni Andre. Sige, sir, ha? Pasensya na, sir. Medyo kulit kita. Ay, gusto lang manggod nato nga mahibalaan sa itong mga kaigsuunan din sa Davao del Sur, sa mga naminaw sa ito ang programa karon. Unsa gyoy maayong himuon ani, unsa po'y lakang buhaton. Although ang lakang, ang solusyon namang kanunay din sa tuwa sa lalawigan sa Davao del Sur, ang pagharang, no, nga dili makalusot o dili makasulod ang mga nagkandaiyang karne nga nagikan sa mga areas nga apektado sa African swine fever. Ang kaning African swine fever ug imuhang makaon ang baboy nga dunay ASF or African swine fever, mangutana mo, what will happen sa tawo nga magkakaon? Okay. Well, kani ang atong tubag. Kung ikaw makakaon sa karne, kung may paborito ninyong linutuan sa karning baboy, humba, nilagpad, nilatan, no. Kamo makakaon ana unsay inyong bation inig magkaon. Ang bation ninyo iniguman ninyong kaon mga suking tigpaminaw. Mabusog mo. Mabusog mo. Oh. Lami baghapon na Mike. Lami kayo. As in, mura na kag nikaon yung ordinaryo nga kuan, baboy wa kay bation, di magsakit mong tiyan, gawas og daghan kayo, musakit yun mong tiyan diha, ato kag CR. Pero, ang akong point, wala kay bation, dili ka matakdan, di ka magkasakit, kung mukaon ka sa baboy nga dunay African swine fever. Manday na yung problema, Mike, kung may kagulan na to. Guol kay na mga higala, kay halimbawa, nag-ihaw mo sa baboy nga dunay African swine fever. Karon, nangaon mo, naihandaan. Nay mga nabilin nga dili na to kayang hotdon, di ba? So, mahimo na ng lamaw, malabay na na siya. Karon, natapok ang lamaw, gipakaon sa baboy. Gitabangag kaon sa baboy ang mga lamaw.
didto na matakdan ang mga baboy nga nikaon sa lamaw. Mabitog itong temporaryong giban ang lamaw nga magpakaon tag lamaw sa baboy. Isa to sa mga pagpugong nya dili moabot dinhi sa ato ang probinsya sa Davao del Sur ang ASF. Diba? Wala ta nagpakaog lamaw. Gi-ordera ni Governor Dodo Cagas nga dinhi sa ato sa Davao del Sur temporaryo nga dili una ta magpakaog lamaw sa atong mga baboy tungod aning African swine fever nga makuha base sa mga eksperto dinha sa pagkaon nila sa lamaw. Kay magkaon nilang apil katong kapwa nilang baboy, mukaon sa kapwa baboy nila nga dunay African swine fever. Dali ra kay matakdan ang mga baboy. Maluya, mga matay ang atong mga baboy. Mo nang sa laing lugar, bisan diri sa Pilipinas, katong nagka-African swine fever, nagka-positibo ang libuan ka mga baboy. Para dili na ni matakdan pa ang uban, o sige himo nila sa libuan ka mga baboy, baktin, mga anayonon, mga anay, gipamatay tanan gipanglubong. Dito sa Korea, sige himo nila dito, nagbangag silag dako kayong bangag, gipanghulog ang mga buhi pa nga baboy ha. Perting daghana, gipanghulog dito tanan, gitabunan. No. Ing anak kadako ang problema. Us-us yun ang ekonomiya. Us-us yun. Dako kay mawala sa atua sa ekonomiya. Labi na sa mga mambababoy. Dako kay mawala. Nya luoy pug kay ang mga baboy. Labi na to mga baktin. Nga pwede man unta nato na nga maiwasan kung ang atong gobyerno naghimo og lakang nga dili matakdan ang atong mga baboy. Dili magkasakit na nga virus ASF. Masave unta nato ang kining kinabuhi sa atong mga baboy, sa mga mambababoy og sa ekonomiya. Masave pa unta nato na kung ang atong gobyerno milihok, naghuna-huna og nagpakabana. Nganong sa Occidental, nasudlan naman sila dito og ASF og positibo 1,000 ka mga baboy karon. Murag gipamatay na gani siguro to. Yaabot, baka siguro bakata nga mauna to. Wa pa gani na check tanan. Ngano dito sa Occidental, nasudlan man sila nining ASF. Okay? Atong sukuanan ba si pwede na si Doc? Nag-meeting gud lagi sila ni Gov. Okay, sige. Dinala na to sa mukon kay nag-meeting karon sila Dr. Russell Celis ni Governor Dodo Cagas. Sigurado mao gini ang ilahang gisgutan karon dito. Sige la makibalita ta og ato onyang ipabuhagay dinhi kung unsa karon ang plano sa tuang Kapitolyo nga naan na gyud sa silingan na gyud nato kayo dikit ra. Kanhi Davao del Sur. Nya karon Davao Occidental na, Malita, Jose Bad Santos, paita no. Usaon nila pag-atiman ang ASF sir nga naka-focus man sila sa atiman sa mga artista sa Davao. Agoy. Yeah. Muna giingon mga igala bang artista pa more.